Shiny! Welcome back to my channel. For today's video, akong i-share ninyo kung paano ako nagsimulang magnegosyo at the age of 18. So, bata pa lang ko, nagdako jud ko sa negosyo tungod sa akong ginikanan. Hilig kay silang negosyo, gid sila hilig manarbaho. Una nilang negosyo kay nang libod sila buwat. Then, ikaduha, nang scrap, na malitog bagol, ikatulo, nag-ihaw og baboy ilang ilibod niya ikaupat nakabuhat sila gamay nga grocery store o nag-anam gyud kaga ng ilang trabaho. So mao to pagka 18 nako, swerte na gani ko kay naa sila nga niabag timpan nila sa una, wag mo abag nila wala gayni magpahuwam nila og kwarta. Pag 18 nako is nagpabuhat sila gamay nga grocery store para namo sa akong ate. Katong nga tindahan is tuyoon kaayo. Tuyoon kayo nga tindahan, walay gamay ragtaw. So laay gid kay siya. So ako mga silingan diri is hilig magkay ukay-ukay. So ako na what if mag-ukay-ukay ko. So so katong gamay nako nga halin sa grocery store namo is gipalit puhunan akong ukay-ukay. So antod ang mga silingan nagkuan nga okay dito so mga 2. So every Sunday na may tabo sa diri sa among barangay. Nga naninda ko sa merkado akong hakoton ang ukay-ukay. Nga balik na sa Domingo na po so nakatigom-tigom jud ko ato gamay. Sa akong natigom nakapalit kog unom ka baktin. So nindot jud nga alkansiya ang baboy. So nakapalit kog unom ka baktin. Then, sa sige na og panindag ukay-ukay, naka-provide pa ko nilang ikalaw. Naka-provide kong ikalaw hantod kato nga time na mabdus na ko. So nanapoy unong kabakti na mabdus ko. So wa gyud na ko giplano nga magbuy ko baktin kay mabdus ko. Jud to dayon. Pagkahalin sa unong kabaktin, nahalinan ko mga 65,000 sa unong kabaktin. So ang tindahan sa akong mama, dool-dool sa eskwelahan. So, daghan og tawo nga moadto. So, akong una, what if, mutukod ko gamay nga tindahan para adto dapit nga daghan pug og tawo nga makitaan akong mga tinda sa mga tawo nga magsig-agi-agi. So, nagtukod ko gamay nga tindahan dito. Nanangit ko ni mama nga, pwede ko mga aning gamay nga lugar diri kay para tukuran ko na ko gamay nga tindahan magkuan, negosyo printing, so magpa-xerox, kay layo man diri magpa-xerox ta, magpa-ID ta mo adto pagita sa lungsod sa Compostela kay para magpa-ID, magpa-print, magpa-xerox mo to. Moy ako na unaan kay gamay rang nagnegosyo ana diri. So sa kanang 65,000 wala pa gyud na kaigo sa pagpuhunan or apil na sa pagpabuhat sa gamay nga tindahan. Wala na siya kaigo. Wala gyud na siya kaigo sa tanan nga expenses. Naanas pud sila sa mama nga ning abang na pud nako. So nakatukod kog ato gamay nga tindahan, nagamay nga connect ra ko sa ilang tindahan, then nakapalit ko printer, nakapangumpra ko pud ko gamay niya. Katong uban ako nga tinda dito sa katong daan na mo nga tindahan gidapod nako dito para mapuno-puno pod para mag-opening dili pod kay laay kay gamay ra tanaw ng atong tinda. So sila sa mama niabag gihapon nako na gitabangan pod ko nila na nang kumpra pod sila gamay para sa tindahan para inig opening sa tindahan dili gid kay siya imong laay nga gamay ra kay siya kuan. So aligre ba gid kayo kay pag opening sa tindahan wala gid may budget. So, dapat kung mag-opening ta sindahan, nay kuan, nay nangka, para dugok sa tao, and napoy hikay-hikay, para mudulang mga tao. So, ilahag yapon tong gasto. So, salamat kaayo sa pag-abag na mo pa. Hangtod karon nagnegosyo po ko na ako'y mga sapatos, mga white t-shirts, mga shorts, mga gamit and mga accessories, mga pugong. So, karon na pud ko'y baligya nga resin art, mga keychains, personalized necklace. So, check me out on my Shopee store, guys, on the description box below.
Then, napo dito ang negosyo sa akong ate, which is Kigul Whitening Set. So, user ko ana, nice jud kayo ang iyahang product. So, i-check pod ang iyahang Shopee store, guys. So, bago pa ko nagamit ana, mga 3 days. So, makita gyud nato ang kausaban mo, hayag-hayag gyud ang ato ang And what are you waiting for? Sa mga ganahan mo puti ang mga kigol dira. So, check out na. Month of April, naatay mga top fun. So, naatay ipanghatag nila sa atong mga top fun. Kusog kay mo share sa atong videos, kusog kay mo comment, mo watch sa atong videos, mo like. So, natay pa-premyo nila, guys. Kaning mga nakadaog, wala ni nako ingon nga gisigig check nako kung kinsa ni share, gisigig check nako kung kinsa ni comment. Kanang gamay pa, so gamay pa man kaayo ang atong mga supporter. Mahuna-hunaan na jud, mahinumduman na jud nato kung kinsa tong mga loyal supporter nato. Og usa ni sila sa akong mga Chinese. So, usa sila sa naghatag og kahayag sa akong kinabuhi, char. Una kay si Shanky Taryaw. Kusog kay siya mo comment, kusog kay mo share sa atong video. So, thank you kaayo. So, si Giza Molo. Kani si Giza Molo, nang share siya sa akong videos niya. Ni-comment po siya sa akong YouTube videos. Then, si Ate Rosemary Brelata, kusog po kay siya mo share sa atong videos. Thank you kaayo ninyo. Si Goldie Gale Huntilia. So, nag-share po siya sa atong video din. Comment po sa atong YouTube videos. So, si Linmay Cuervo, kani grabe. Sugod sa ato ang una nga video hangtod sa atong kinawitan nga video na agini siya. Nya, si Kit Aya Batikan. So, muna akong pinakaganahan. Si Kit Aya Batikan eh. Kanawa na ganyan share sa atong sa iyang FB account. Mga ka-FB friends, mga kasilinganan diha nga wala pa ka-subscribe. What are you waiting for? Please visit this YouTube channel, Shine with Tiffany, and also please subscribe, watch, like, and share na. Sure ko, dili mo maboring if ma-watch mo ani iyang mga video, kay daghan mo makatunan sa iyang mga content, and also nadirita ng laugh trip. Kung sa paggihuwat, arat na. So, hashtag Tiffany Joy Pariha Yuson. Ang pinakagwapang vlogger sa barangay Dapdap. Muingon na ganun yung pinakagwapa, daog na mo anadan. Kay basa kayang So, thank you so much ya. So, og sa mga supporters na ko dira nga naghilom-hilom, ayaw mo paghilom-hilom, pagsaba-saba mo sa ako ang YouTube channel basin mahinumduman ta mo makadawat mo og pa-premyo. Mga wala pa naka-subscribe na ko dira, subscribe na kay daghan batang mga pa-premyo nga maabot. That's all, guys. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much sa mga loyal supporter na ko dira. Then, laban ang kita sa atong kinabuhi, abagan nato paningkamot, hantod magatilaw rata na ilang giingong success.